Hi mga karon, Bel, masagingong adlaw kaniyong tanan. Tungod sa kainit sa panahon, dali ra kay madunot ang panit sa saging. Pero sa panit ra na ang ilawom okay pa. Himuon na natong banana cake. Instead of butter, margarine akong gibutang 2 tablespoon. Nya giadan ako og 4 scoops nga Burr brand milk. Together sa duha ka itlo, akong gimixan og 3/4 cup sa brown sugar. Brown gid akong bet. Sa una ra jud mi nga brown sugar jud among gamiton. Nya sugar okay ra sad nga 1 cup. 3/4 na ako, di ko ganhag tamis sad kayo. Unya giada na ko og 1 and 1/2 cup sa all-purpose flour. Para mawa ang tibugol sa flour, ako siyang gi-strain. Nya giada na ako siya og 1/2 teaspoon sa salt. Nya gibutangan ako inani 1 scoop sa baking powder. 1/2 scoop ra sad sa yeast. Or samtang nagmix-mix ka diha, nagready na ka sa para steam, kay steam banana cake man ni siya. Yung sa kaning nga version, gigardaba mga saging, so ang iyang scientific name kay Musa acuminata X balbisiana. Kabaw naman tanong at daghan ginig nutrients ang banana. Nya according sa Desirous Wahom, high levels of nutrients yan, excellent source of vitamins A, B, and C, contains dietary fiber and iron. Makatabang sa niya sa digestion, maka-improve sa metabolism, maka-prevent sa stroke, maka-improve sa circulation, ug makabow sa immunity. Ingon sa Desirous Wahom nga na siya'y highest nutritional value kung kanon ni siya hilaw. So mo na akong version sa steamed banana cake. Wala na ko siya butay food color nga brown, morang luspad. Happy banana cake lunch everyone! Mo kina Ron Balgams.